Kumuhatag, hatag. Kung kontra gusto nimo nga magpadalag sudan, ayaw na lang. Uy, Day, may gabi eh. Yes, da. Ano kadala? Greenhouse na? Oo. Dala na ko nigikan sa kumbira. Dalaan ko og daghan ubay-ubay ba na ako nabit-bit gikan sa kumbira, day. Oh ba? Yung mo na po kag dili mayamra kag dili happy. Di ko nalipay day sa tinuod lang. Kay? Nakabit-bit tuod ko ani day. Pagtalikod na ako bagikan sa balay sa akong gikumbirahan, ni-check ko sa akong cellphone. Na, kisa may malipay day ana. Mas may naa. No, pag-check na ko sa akong cellphone, gipost ko sa tagbalay nga nag-invite na ako. Really? Ni unsa pod? Tanawa, ni unsa siya dire. Niingon siya, sus baga jud ka ignaw, wa gyud na ikog magbit-bit og bring house. sagad ka, Day. Ano, sulto ko day. Wala mo ko nangayo ani. Mm. Siya man ang nagpabit-bit na ako. Yes. Niingon ra ko niya nga, lami lagi ning inyong humba, ma'am. Pero wala ko nangayo. As in, wala dyan ko nangayo. Kusang loob lang ni hatag. Nikuha siya og putos, denion siya nga, wait sa diha kay padad-an tikaw og sudan. So, syempre, nalipay ko kay, gitagaan ba ko? Natural. Unya, karon pagawas lang nako sa gate, ang awa Nagutan ako, duka ay sa ako nabasa, day. Iuli, magun ako ni. Malalain pud siya, Day. Unsa man dira di ay? Niun lagi siya nga, baga kuno kay kunaong kay wag ko na iko kuno gabit-bit og bring house. Ama? May kay nung sa kuan kay may tag nangayo ko ba, may tag nangayo ko niya. Kay miyon ko nga sala na ko. Wala ko nangayo day. Niingon ra ko nga lami ang iyang humba og timpla. Nya mo na dayon gipapahulat ko, natos ko sin nagakuha ning mga suludlan, gipadad-an ko. Jesus, ko ginawa. Unyang ending di ay kay worst ka isa nga tanan. Ako lang ba? Ako lang ba? Kamo ba? Kung magpadala gali mo or manghatag mo sa inyong mga bisita, hatag. Kana bang Kinasing-kasing. hatag kinasing-kasing. Ayaw nang murag na pugos ra kagawig si Ma'am Eli. Naandan makita ninyo mag-vlog padad-an og sudan. Nya, suhid mo pun magpadala og sudan human inyo dayong dauton ani social media, mag-post mo ingon nga baga kay naong bayuta di maulaw magdala og sudan. Hello. Dili ingon ana. Ato kinasing-kasing ba? Correct. Kumuhatag, hatag. Kung tan-awon nimo nga apiki imong sudan kay napakalaing bisita, ayaw pug sa imong kaugalingon nga mohatag ka. Kay kami makasabot raman mi. Nakakaon na gyud mi. Siyempre nakakaon mi. Nalipay kay mag-invitar mi, nakakaon mi. So di na may mag-expect anang padadaan mig sudan. Munang kung kontra gusto nimo nga magpadalag sudan, ayaw na lang. Okay, nang hatag tuod ka, namuyboy man pug ka sa imong post. Yes. Dili na maayo nga batasan. Dapat gyud kung muhatag ka, kinasing-kasing, luag sa imong kasing-kasing ang paghatag, kay ngano, madubli imong grasya, ana. Madubli kay, nakapakaon ka nako, nakapakaon pug ka sa akong pamilya nga nabilin sa balay. Nang dili untayin ano, bagka nang makusog ta sa atong mga kinaiya. Buol ka ayo ko, day. Ato naman ang kanon na gyapon. Bitaw mo. Sayang mo puli uli, day, no? Upat ga ni kabuok, day, napay dessert. Yes. Sa usom na lamang, oy. Sige na lang. Mauna lang to. Basta ha, sa usom. Salamat mo kay gigutom eh. Wala pag iuli ko kain. Correct. Sumsuman na to na, Day. Susuman na. Tala na.